ang kalibutan ta magmadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mong tuluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman uhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos gitasan sa mga langit. Daghang salamat nga hangtod ni ining mga gutloa kini nga programa nagapadayon pa dinhis kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran. Magapanalangin ka ni ini nga programa ug kini nga estasyon. Panalangini ang tanang mga tawo nagapaminaw nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga muduol og mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ning kung ano ni okay. Sir, maayong buntag. Naminaw mi kanunay sa inyong programa kada gabi. Ang amo lang gyud malagutan, usahay og mag-burn out. Iatol ra gyud nga naagid sa suspense na kaayo sa pagpanubag ninyo sa pangutana gandaw nindot na kaayo ba nga pamation mabitin hinuon mi kay kulukoy man sa ning kurente iatol man sa hinuon og inyong program unya ra ba pasuyaon pagyud mi kay mubalik human na mo manamilit na mo. Salamat sa pagbasa, sir. Si Roger din eh. Daghang salamat, brother Roger, no? Aki lang, ha? Kana na ang sagdi lang ingonana magid na ang kahigayunan, no? Kami bitaw diri usahay dunay changes po. Kay usahay dili mi makuan sa video tungod sa internet nga wa poy ayo. Nga usahay sad ang naa ang video wa say audio kay
kusog kayong ulan, sigig pangilat, sigig panugdog, di po maato sang i-off ang transmitter kay nangyari na maguna sa DOCM nga kanan nakilatan ang kuan na tower nya labi ang dako hinoon o damage hinoon sa kuan mo na nga i-off na lang gyud to make it sure nga dili na mahitabo patong nahitabo sa nangagi. Well, patay basahon. Maayong gabi kaninyo kuya, nangandam na sa bidaan among pamation ang inyong programa. Salamat. Salamat po, no? Okay. Maayong gabi Brad John. Nawala lagi mo sa radyo. O kagabi nawa kita kay lagi nangilat kusog kayong kilat nya. Delikado mo na sa ato nga transmitter na naman tay kasinatian ana sa una. Okay. Ang radyo na kuano na dugay hinoon to gyud nga nagwa kay di magsagod pud sayon ang kuan di masagod pud sayon ang unsa ni ang damage nga gihatag atong higayuna kay pila toy nagasto almost 400,000 unya mo na nga i-off na lang gyud basta magsigig pangilat sigig kuan. Okay, last text nga akong basahon. Sir, mo greet day ko sir sa akong papa ug happy birthday kang papa Mondoy pa. Salamat sa imong pagpadako ug pagpangga sa amo pagpaeskwela di namo nakalimtan pa mintras buhi pa mi. Salamat sa imong pagkamaayo nga pagkaamahan. Mo greet mi tanan sa imo apo anak umagad ag happy birthday. Okay, natural na nga ginikanan di ginakalimtan magkinaunsa nga magkinaunsa di ayaw gid na og kuan na ang ginikanan kay hilabihan gid na walay anak nga makatumbas o makabaws sa ilang utang kabubuton sa ilang ginikanan gikan sa pagkagamay hangtod na lang nadako. Mo na salamat kayo. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message. Yes, ang cellphone mas may sad siguro Brother Libby nga imo sa diha nga tan-aw no sa ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugara o dapitan ni nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, dugan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalanggang tigpaminaw. Kutob sa naminaw sa radio o kutob sa naabot sa ato nga broadcast karon through live sa Facebook mahigala. Kamong tanan kinasingkasing namo nga gina-welcome sa pagpakiguban o pagparticipate karong gabiuna sa ato nga tulumanon. So pwede na higalang makapadangat mo sa inyong mga mensahe, pwede sa mga number namo ni Brother John nga amo kanunay gipahibalo nga na ninyo, or pwede direkta diri sa atong comment section sa Facebook mga higala. Ato nang basahon o kung namoy mga importante kaayong mga pangutana dunay nalibgan ninyo, so ipadangat ta din higala aron ato nang tagaan og higayon sa pagtubag ang inyo pangutana nga ipadangat dinhi sa atong programa. Nya palihog lang pod alang sa tanan natong mga followers o mga viewers nga atong i-share mga higala ang atong programa para mas daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo. O ni atangin ninyo ang question and answer. Kay doon na mo higayon higala makaparticipate, no? Makahatag mong dugang tubag sa mga pangutana nga mo'y atong tagaan o pagtagad karong gabiuna. Okay, ato na ning sugdan pagbasa higala. Okay, salamat no niyang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz on air na diri mga brad. So salamat kayo ni diha mga sir, no? Salamat kayo sa atong buotan nga CEO ug station manager. Thank you kayo ninyo diha og ngadto kang Pastor Joel Tirana og sa tanan sab nato diha nagapaminaw kamong tanan kinasingkasing namo nga gina-welcome dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede mo makaparticipate higala sa atong mga pagtuon, atong mga pagpanubag sa pangutana karong gabiuna. Okay ni asad si Ruby Bachancela. Happy Sabbath, watching from Kinatarkan. So good evening Sister Rubino Bachancela.
niya po si Mayen Emperado Casis. Mayong gabi kaninyong duha, Kuya John o Kuya Libby. Please ko greet sa akong anak karon nga nag-celebrate sa iyang birthday. Karon 5 years old. Daghan kayong salamat. So, happy birthday no sa inyong anak, Mian Empinado Cases. Anya niya po si Ronilo Itang. So, may gabi ni mo diya ba Ronilo? O ang Diyos mag-uban kanunay kanimo diya sa Saudi Arabia. Malipayong adlaw nga ipagpahulay sa mga kaigsoonang tigpaminaw o sa mga nag-view nining programa sa Jesus is Our Hope og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. Anya niya po si Brother Junior Nueva Clavis. Happy Sabbath, watching from Mabuli. So, salamat kay John, no? May gabi sa atong tanan nga mga kaigsunan diya sa Mabuli nga nagapaminaw anini nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Anya niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Og Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. God bless you all. So God bless also Sister Ginaline Lumuntad. Anya niya po si Sister Gay Marie Kalapuan. Salamat sister sa kanunay nimong pag-love o pag-pray sa ato nga tulumanon. Thank you kayo. God bless you og sa inyo sa imong bibi. Okay niya po si Millard Barrientos. Happy Sabbath mga igsuon diha sa tanang mga igsuon sa Midillion Church. Og more power ani nga program. More blessings ninyo Barjon og Brad Lib. Okay, salamat kayo. Happy Sabbath also Brother Millard Barrientos diha sa Balanban. Okay niya po si Rizal Sambulot Munta. Rizal Sambulot Munta. Happy Vesper mga brad. Watching from Bungdo, Bourbon, Cebu. Salamat kayo. Sister Rizal Sambulot Munta no diha sa Bundo, Bourbon, Cebu. So thank you kaayo. Anya may gabi is tanang taga Bourbon nga naminaw karon sa ato nga programa, mga kaigsunan o makahigalaan nga naminaw karon dihan dapita sa atong tulumanon. Okay niya po si Brother Richard Berden Velarde. Happy Sabbath, God's people. So happy Sabbath also Brother Richard Berden. Niya po si Ninya Nicole Sumalinog. Salamat kay Sister Ninya. Happy Sabbath. So na-miss na mo namo dito sa church, no? Sister Ninya o Brother Michael Dave. O niya po si Basilio Tiro Notarjon Jr. Great picture. Okay. O niya po si John Lavelco. Brad, happy Sabbath ninyo sa studio and keep safe. So thank you kayo John Lavelco. Thank you kayo. Ani happy Sabbath also. Ani niya po si Edelberto Arina Somalinog. Mayong gabi ninyo brad and happy Sabbath. God bless us all. Amen. Okay, sa kuani sa sugod ni. Mayong gabi. O niya po si Silver. Mayong gabi ninyo brad. So good evening also Silver. Ato po nakita ni si Rian Casis. Good evening kaninyo brother og sa tanang nagpaminaw karon. Please ko greet sa akong anak nga si Amira Casis nga nag-birthday karon, watching from Kahil, Bourbon. So may gabi ino sa atong mga kaigsunan og makaigalaan diha sa Kahil, Bourbon, labi na sa kang Rian Casis og siyang family. Anya ato po nakita din si Rodolfo Bantilan. Salamat po kayo sa paglab ug pag-pray, Brother Rodolfo. Anya niya po si Brother Opino Moreno. Thank you po for sending heart
o pag-pray sa atong programa. Anya niya po si Mads Lia Muñez o Sister Lia Muñez. Happy Sabbath sa tanang mga kaigsunan diha kang Kristo. Okay, happy Sabbath, Sister Lia Muñez. Niya po si Marcela Duvalio. Happy Sabbath. Anya niya po si Brother Friede Pelicano. Happy Sabbath usab ninyong diha Brad Liv o Brad John o ilabina sa nagsunod sa programa sa Jesus is Our Hope o nag-live watching ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu o naminaw usab ang akong asawa si Chris Pelicano o ang akong anak si Mary Rose Pelicano diha sa Lawis, San Remigio, Cebu. So salamat kaayo Brother Freddy o niya may isang gabi nila ni Sister Chris Pelicano o sa inyong anak diha sa housing no sa Lawis. Okay. Pag-imisay si Arian Casis. Mayong gabi kaninyo diha Brad. Please ko greet ni Brother Junior og Ines Lauron nga dasig kaayong naminaw sa Kahil Bourbon. Okay, may gabi ni Brother Junior og ni Ines Lauron. Salamat kayo siyang pagkamadasigon. Aniya niya po si Brother Doming Bunukan. Mayong gabi na usab ninyong duha. Brad Liv og Brad John. Happy Sabbath kanatong tanan mga kaigsuunan nga nagsunod sa pagpaminaw. God bless natong tanan. Okay, God bless also Brother Domingo Bunukan. Ato pong nakita din si Brother Joderits Molihon ditoy. Happy Sabbath mga Pads. I'm watching. God bless. Okay, God bless also Pads og sa imong family. Ano niya po si Erlinda Istaura. Happy Sabbath everyone. Ona sa tanan ninyo diha sa kahanginan, sir. O sa mga kaigsunan diha sa Matag-Of Church. Okay, may gabi Sister Erlinda Istaura. Okay, padayon tahigala ato ni tanaw ni apod si Rodolfo Bantilan. Happy Sabbath ninyo Brad Liv o Brad John. Watching diri sa Hiloktugan, Kananga, Leyte. Okay, salamat kayo no. Brother Rodolfo o may gabi sa tanang taga Hiloktugan, Kananga, Leyte. Okay. Ato ning lantawon makadiyot higala ang pikas nga screen ato ganing puli-pulihon. Okay, ato ning tanawon ang mga kahigalaan nato nga nag-send og heart o niyang uban nag-like niya si Ivan Raico, Ronilo Itang, Jimelin Gomez Tikling, Jaja Aligado Nolia, Roda Likigan. Okay, may gabi ni mo Dok. Roda Likigan. Niya po si Emily Dilaw Hilig, Nuna Hani Monterde Punay, Rian Cases, Marcela Dualio, Joan Dale Sarol, Leonidas Tayom Somalinog, Erixa Sinoy, Leslie Van Elosorio, Aninya Nicole Somalinog, Rizal Sambulot Munta, Mian Impinido Casis, Eric Sinoy, Gay Marie Kalapuan, Millard Barrientos, Lowell Nodalo Estrira, Ruby Batchansela. Karitas mga nag-like mga higala. Okay, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. God bless you and your family. O niya po si Brother Rufino Moreno, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, niya po si Norlan Pipagal, Basilio Tero Notarion Jr., John Labelco, Silver Junior Noiba, niya po si Manny Magluyan
Rodolfo Bantilan, Freddy Pelicano, Aniceto Presilias, Edelberto Arina Somalinog. So muni ato nakita nga mga nag-like mga higala dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato pong nakita dinhi si Delma Pelayo Ando. Good evening pod. Good evening, Brad. Naglantaw ko sa inyo karon. So thank you kaayo, Sister Delma, sa imong pagtan-aw, pagpakig-uban sa ato nga tulumanon karong gabiona. Thank you kaayo. Ani ato ning dalikatan pagtan-aw higala ang pikas nato ang ato nga messenger, atong tan-awon dinhi ang mga kahigalaan nato nga nakig-uban, naglantaw o niya pinaagi sa ato nga messenger, no? Niya si Emelda Galyares, salamat sa paglab. Rufino Moreno, niya po si Dong Sensor Somalinog, Gina Gonilamos Larisma. Ato po nakita din si Henley Ebo, niya po si Leonidas Tayom Somalinog, Liz Liban Elusorio, Sir Matthew Anderson, niya have a great Sabbath. Okay. Happy Sabbath also, Sir Matthew. God bless. Ato po ning tanaw ni Hello, Sir Matthew. Good evening. Thank you for watching. God bless you. See you soon. Thank you so much. Niya po si Brother Ronilo Itang. So thank you kayo, Brother Ronilo. Niya sad si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath also, Sister Ginaline. O ang Diyos magapanalangin sa tanan natong mga viewers karon, mga listeners karon gabiho na dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So makahimog yapon mo sa pag-send og mga mensahe. Niya po si Brother Jex Somalinog. Good evening, brother. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath also, Brother Jex, diha sa Dumaguete City. So thank you kayo. Maduto sa unahan manghigala akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Pwede na higala nga makasend gihapon mo og mga mensahe samtang nagapadayon ta dinhi kay aron ato nang mabasa lang pod karong taon-taon. Okay, di ay akong basahon. Mayong gabi mga kaigsunan, happy Sabbath kanatong tanan. Pasensya kay maigsuon og maapon. Okay. Okay, padayon ta higala akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat, Brother Libby. Hadto ta aning pangutana, no? Kini nga pangutanahan nagagikan ni sa social media. Unya ato lang gyud ni nga tagaan sad og atensyon tungod kay iya maning gi aris ato nga kuan pa programa. Okay, ato ning basahon. Sir, maayong udto. First time ni nako nga nangutana o nag-text sa inyo. Doon ako'y nakita nga gipost sa social media ni Abraham Oril nga kana kunong Jesus ang gipasabot kuno ni ana female horse o baboy, kabayo baboy ang pulong nga Jesus. Unsa ni katinuod, sir? Si Ariel tumulak ni. Okay, daghang salamat, Brother Ariel tumulak. Mahitungod ang imong gikuan, mahitungod niya ang imuhang gipangutana, imong nakita. Ako masanang nakita kay kini si Oriel, Abraham Oriel. Kuan ni siya kanana ang daan ni nga 70 Adventist manis una. Pareha ba ni Felix kanin Manalo Isagon? Adventist po na sa una. Unya, kini si Abraham Oriel
Doon naman lang guni gipanluuran diri sa 70 Adventist. O niya ni biya sa 70 Adventist nagsige na gid siya daot sa 70 Adventist. Dili man na bag-o nga mga senaryo sa 70 Adventist nga sigihag libak, sigihag daot nya mura na ba hinuon ni si Abraham Uriel og na marites na hinuon sukad nga ning pasakop siya og lain nga pundok. Mahitungod aning iyang doktrina nga ang pulong Hesus o niya kabayo baboy kabaliktaran man na. Wala na gikuan din sa Biblia, gipamatud-an sa Biblia. Iyala nang kaugalingon bang teorya kauban sa iyang mga kaubanan nga magkapareha pad sila og salabutan. So kini nga programa nga inyong gipamatian, programa ni nga nag-base sa nahisulat sa Biblia. Busa ato gyud ni nga kuan, ato gyud ni nga i-base dinhi sa Biblia. Kung ang pulong Hesus kabayo ba baboy, Brother Ariel, no? Unya first time pa magkaani mo ni nag-text nangutan na ka, mainta og tuloy-tuloy na ang imuhang text o pangutana. Ang imong pangutana tinuod ba? Dili na tinuod. Si Kristo namulong ng daan, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Na nga usa ni sa mga pagtulunan o mga doktrina nga dapat natong bantayan aron dili ta masalaag. Akong balikan, sumalas Mateo 24:4, si Hesus na gyud siya, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Muna'y pasidaan ni Kristo, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Busa, magbantay ta niining pagtulunan o doktrinaha nga gitudlo ni Abraham Uriel nga ang pulong Hesus kabayo baboy. Si Brother Modam Flores pa niya tumiaging gabi at gibasa ang iyahang reaksyon nga gihimo ni Abraham Uriel si Kristo nga tikbalang kay ang kaputol kabayo, kaputol baboy. Muni sa ilang doktrina. Ang tinuod pagkasulti, Brother Ariel, bisan pa na lang o dili na lang ibasis Biblia, makahuna-huna man ka nga pagpahisalaag ni. Pagpahisalaag ni. Kini nga Biblia, kining programahan nagbasis Biblia, tanawa sa Mateo 5:39, ingon si Kristo. Kamu nagasusi sa mga kasulatan. Tima niya, unsay gisusi? Ang kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kibong dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tandaan nato ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Busa ato sad nga susihon dinhis kasulatan kung gipamatuod ba sa kasulatan nga ang pulong Hesus kabayo baboy. Hinoon si Abraham Uriel aning doktrinahan na sanay na magyud siya pod sa sigig pamakak muna nga iyang ipaila sa tibuok kalibutan ang iyang pagkabakakon. Pinaagi aning doktrinaha. Ang kanimagod base sa napadayag ni Uriel, diris ako sa magsigi man mi ani og kuan niya chat nga kini kunong Jesus, tandaan na to kining Jesus nga Dios giasimbol kuno ni William Tyndale didto sa nasod sa England sa tuig 1525 to 26. Mauni pamatuod ni Uriel. I don't know how is it true kining doktrina pero tinuod magid po dinuon ning bakak ni. Nganong mahitabo man nga si Kristo o si Ginoong Hesus na asimbol ni William Tyndale sa 1525 dito nasod sa England sa tuig 1525 nga si Ginoong Hesus nag-exist naman daan sa wala pa ang kalibutan. Unya ngano naman ninong giasimbol naman ni William Tyndale
ang Dios nga Hesus didto sa nasod sa England. Hinoon, bisag mailapas tibuok kalibutan ang pagkabakak ni ining doktrinaha, dili gina ikauwaw ning Abraham Urel. Ang ila ani nga ang letter G as in Jarba, unya gibutangan og E. Amo man ang kuan sa Jesus, ang ilang putol nila. Kay kuno ang kahulugan ana ang gipasabot ana female horse. Kabayo nga male horse. Kabayo nga laki or female horse ba ni mag-usab-usab maguning iyahang kuan, mag-usab-usab maguning iyang explanation. Unya ang sus kuno nagkahulugan og baboy. Kung atong nuntan ang reaksyon ni Brother Elmo Dam Flores nga gihimo ni Abraham Orel nga tikbalang si Jesus, di pud mo sakay na. Kay sa unang panahon nakadungog ta nga kining pulong tikbalang ang katungaan ni tao, ang katunga kabayo. Naguna ang tao, nagsunod ang lawas ng kabayo, muna ang tikbalang. Ang kang Urel, ang gipauna ang baboy nga ang sus, ang kahulugan kuno nagbaboy nya ang G, Jesus, di natikbo ang nahinoon. Wa mo salir sa pulong tikbalang. Ila na nga mga pagtulunan og doktrina nga kuno si William Tyndale mo'y nag-asimbol ni ana dito nasod sa England sa 1525. Akong gipangutana si Abraham Orel nga naa ba na makita nato sa Biblia nga ang tao mag-asimbol og Dios ug ang Dios i-asimbol og tao. Kay mo na imong doktrina. Niadto pa ng unang tuig hangtod rong tuiga wa ko na biyain ang pangutanaha, pero hangtod ron wa gid ni ana makatubag si Abraham Orel. Moingon lang siya, dugangi ang imong pagtuon. I-type ang imong husto nga tubag. Maura ginang iya. Unya, sunod ng utana ko niya, naa ba sa Biblia, nga, nakuha ba, sa tagna sa Biblia, nga si William Tyndale ug ang nasod sa England, naa ba na, natagna ba na, nga anha diha buhata ang Diyos? Anha simbula. Dako ni nga baka kinaingon si Kristo, kamo nagsusis kasulatan kay nagunahuna mong pinaagin ini, makakaplag kamo o kinabingdayon ngani kining nagpamatuod may tungod kanako. Ang kasulatan nagpamatuod may tungod kang Kristo. Wa pa ang kalibutan na mugna, wa pa si William Tyndale nag-exist na daan si Kristo uban sa Amahan. Mauna nga maila ni mo usa gini kabakak ning pagtulon-ana ni Abraham Orel. Wa tay kuan niya ang doktrina ray atong hisgutan ron. Karon tan-awa kun unsa gyud ang gipasabot dinhi sa Biblia, kay ang kasulatan matud pa ni Kristo nagpamatuod kini mahitungod kanako. Nagpamatuod ang kasulatan. Sa Juan 17:5 ingon niini ang gisulti ni Kristo, Amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Si Ginoong Hesus diha nang daan nakig-uban sa Amahan sa wala pa ang kalibutan. And how come nga ang pula ang Hesus nga Dios giasimbol ni William Tyndale niadtong 1525 didto nasod sa England. Imong makita og unsa gyud ni kabakak ning pagtulon-ana ni Abraham Orel. Unya, matud pa ni Kristo, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Munang kining doktrinaha nga gidaladala ni Orel
ato gyud ning bantayan kay tingalig may salaag ta. Timan sa Juan 17:5 diha nang daan si Kristo sa wala pa ang kalibutan, nakig-uban na siya sa Amahan. And how come nga si William Tyndale mo'y nag-asimbol kang Jesus ingon nga Dios sa tuig 1525? So, hinoon, ugwa pa ni kahutdi og uwaw ni Urel, mauwaw siya ni, grabe mang daot ni sa Seventh-day Adventist, wa man ni doktrina. Ang gidalaan ni dili man ni gospel, gossip. Mo'y gidalaan ni sigig pangpangdaot sa mga pastor nag-eskwela upat ka tuig sa theology. Unya, mangutana ko sa imo, ako siyang giingnan. Mangutana ko, gi-question man nimo ang theology nga gieskwilahan sa mga pastor. Ikaw asa man ka nagbase diha sa tontology? Hantud ron wa gid na gihapon makatubag ana si Abraham Orel. Karon niya si Kristo namulong diha na siyang daan sa wa pa ang kalibutan nakig-uban sa Amahan. Unya, maasimbol pa di ay siya ning William Tyndale 1525 lang. Tanawa sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 23. Tandaan na to na. Mateo Kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 23. Niya ug ang pag-anak kang Hesus nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga kaslunon pa si Jose kang Maria, hingkaplagan nga si Maria nagsamkon ug si Jose kay tao man siyang matarong ug dili buot magpakauaw kaniya, nakahuna-huna sa pagpakigbulag sa hilom. Ni asa ta sa pulong Jose kay ako sana nga gipangutana kang Abraham Orel. Ang Jose liturgy imo ning kaaway kontra nimo ni. Unya ang Jesus. Si William Tyndale nagasimbol niya mo sa ni liturgy Jose. Unya usa ka manulunda mitungha kang Jose nga nag-ingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon lalang sa Espiritu Santo. Unya ang record nga si Jose, pagbangon niya mitugod siya ang iyang pakaslan yun ug dayon si Maria. Ang matur ang manulunda gid ang unang nagmensyon ang manulunda gid nga ningalan na ug igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas siyang mga katawan gikan sa ilang mga sala. Ang Jesus nga gisultis manulunda mao ang magaluwas siyang katawan gikan sa ilang mga sala. Kung maoy atong basihan ang doktrina ug pagtulun-an ni Abraham Orel nga kanang Jesus, kabayo baboy na ang nagpakatao di ay nga mapasaylo sa sala, kabayo baboy. Maunay hinungdan nga mitalikod man si Orel sa kamatuoran didto gid no napuntas bakak. Nga grabe ra ba gining manaway. Unya usa sa paborito niyang bersikulo kay magsige manig pamasangil si panghukom kanang Juan 8:44 iya ginang paborito. Na kung magsige ka gamit aning bersikulo wa ka kahibaw nga ikaw ramay na igo na tangkugo na ni. Una, ang liturgy, imong kontra. Unya, Juan 8:44 ni, kay naging man kamugikan sa inyong amahan ang yawa, kay ang yawa bakakon sukad pasinugdan. Unya, kay ang liturgy, imo maning kontra. Unya, mamakaka nga si William Tyndale mo'y nag-assemble na ining Diyos nga Jesus sa 1525 nga si Jesus, diha namang daan siya nakig-uban sa amahan sa wala pa ang kalibutan. Malinaw ang gisulti sa Biblia.
Ingom siya paganganlag si Jesus kay siya man mao ang magaluwas siya makaton gikan sa ilang mga sala. Yan lagi Jesus kay siya magbaluwas iyang mga sala. Kinituman sa gisulti sa mga propeta nga usa ka birhen magasamkon ug usa ka bata nga lalaki ug siya pagatawgon. Unsa itawag niya? Emmanuel, nga ang kahulugan niini ang Dios uban kanato. Wa magingon ha nga ang iyang ngalan paganganlan siya og Emmanuel. Ang kaning Jesus nga magpakataw nganlag Jesus magluwas kasala sa iyang katawhan tuman sa gisulti sa usa ka propeta, usa ka birhen magasamkon ug usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon. Tawgon ha. Og Emmanuel nga ang kahulugan ang Dios uban kanato. Mao nay buti pasabot. Pero lahi na sa ilang pagsabot mo na nga, Brother Ariel, ayaw na lang pagkahibulong ni ana kay mutungha man ang mga bakakod. Ingon bitaw ni Kristo, magbantay mo nga walay magpasalaag ninyo. Mao na nga, bantayan lagi din nato ning mga doktrina ha. Sa diha nga si Ginoong Hesus gikalansang siya sa krus, ngani bisan pas mga apostoles. Tanawa sa buhat 16:30 ug 31 sa panahon nga sila si San Pablo ug si Silas ubang mga apostolis na nga bilanggo tungod silang pagwalis pulong sa Dios. Diha ni nahitabo ang kaibulungan nga ang manulunda miadtos bilangguan. Unya na nga abli ang tanan nga mga pultahan sa rihas sa bilangguan. Unya anang banda kadlaw na nag-inspeksyon na ang bantay, ang jail guard on duty. Nakaplagan nga ang tanang mga pultahan sa silda tanawas buhat 16. Nangaabli na. Gihunahuna sa kining guard on duty nga ang tanang mga binilanggo nakalayas na. Og kini dako nga risgo o tulubagon niya. Milanit siya espada, ang tuyo niya nga magpakamatay na lang siya. Apan misinggit si Pablo ayaw pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon kay di araming tanan. Ug unya ang maong gwardya nagsugo no magdagkot og suga. Unya biduol siya ngadto sa ilang Pablo. Unya tan-awa ang 16:30 ug 31 nangutan na ang gwardya. Mga igsuon. Unsa may akong buhaton aron maluwas ko? Ang tubag ni Pablo, Sumas 31, tumuo ka kang Hesus ug sa imong panimalay ug maluwas ka. Tuman sa gisultis manulunda tan-awa usa ka birhen magasamkon sa kabata nga lalaki paganganlan og Hesus kay siya mong magaluwas ang katuan gikan sa mga sala. Si Apostol Pablo nagpamatuod pod kang Ginoong Hesus. Giingnan niya ang bantay. Tumuo ka kang Hesus ug maluwas ka uban sa imong panimalay. Pero alang ni ining Abraham Uril, kabayo, baboy, ang Hesus. Pero saon ta man? Kay ang tao og magdumili na pagtuos tinuod, adto naman na tuos dili tinuod. Una nga kamo din ha, paningkamuti ninyo nga kanang inyong gituhoan tinuod na. Og mapamatud-an lang na nga tinuod kung kana, makita nimo dias bala ang kasulatan. Dugang pamahayag pa sa buhat 4:12 nga wala nay lain pa nga ngalan ubusilong sa landong sa langit mga luwas ta. Kang Kristo ra gyud ta maluwas. Pero ang ila ana kay Hesus kanang kabayo baboy man. Unya ang gisulti sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15 ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo maluwas ta. Tinuod ba nga ang pulong Hesus kabayo baboy dili na tinuod. Salamat Brother Ariel. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot in bahin na Brother Libby.
Okay, digan salamat Brother John. So ato ning basahon ang mga nahidugang nga mga mensahe niya si Steleman. Stelman. Good PM, brother. Watching from Duangan SD Church, Esperanza, Agusan del Sur. So salamat kayo Steleman. Nanukad gikan sa Esperanza, Agusan del Sur. O niya po si Richel Pilungo. Good evening, Brad, from Amio, Santa Catalina, Negros Oriental. Okay, salamat kayo, no? Richel Pilungo. O niya po si Dwight Loor. Mga Brad, ang akong pangutana nga numan, og naay mangutana ninyo, inyo man dayong huna-hunaon nga gidaot mo. Dili pwede og mutubag lang mo sa pangutana og dili mo magmarites sa kinabuhi sa nangutana. Kana lang, salamat. Okay, Brad. Ako, wa magyo ko ka ila nimo kay fake man sad ning imong account. Moingon kag naay mangutana ninyo, moingon mong gidaot mo. Ano sa man minag-ingon na nga og naay mangutana namo gidaot mi kadaghan as pangutana nga among gitubag diri wa magimigisulting gidaot mi ani. Mo nang ayo-ayo hapon na ang nadaot nimo nga baba nga namaritis na pag-amping ba kay ikaw ra may matangkugo anang imuhang gipanulti. Kasagaran nimo mo comments ka diri ang kanunay ginimong puntingon kami. Unya may ra ba pug na mao na tumong ka. Wala nga tarong-tarungan ang nadaot nimong baba ayaw pagmaritis ha. Salamat. Okay, di pagin sir mensahe. Wa man magdaot kanang magwawali dinhis kahanginan. Ang imo ranang huna-huna. Paano siya? Gitubag ni Sister Erlinda Estaura. Iyang gitubag si Loor. Aygon siya din Dwight Loor, brother, wa man magdaot ka ng magwali dis kahanginan og imo ranang huna-huna ng daot sila kay wa man gayud mo'y mahimo nga ikakatarungan og kanang imong istorya nga nagmarites imo raman kanang binuhatan. Okay. Ato tahigalas paghatag dugang tubag yung sa to paghanay Brother John ang pangutana nga atong gitagaang pagtagad karon. Matud pa ning kuan Brad Ariel na first time pa man kuno niya ning nag-text no tanan naa siya lagi nabasa sa social media nga gipost ni Abraham Uriel nga kana kunong pulong Jesus ang kahulugan kuno ni ana kabayo baboy nya gamay ra iyang pangutana tinuod ni Okay, daghang salamat no sa pangutana. Ang kuan magunay ka ng ang sinultihan ko nato adto sa uban sama anang Cebuano. Moingon tag sagbot diri dito sila lain man na sa Ilonggo. Lain ang kahulugan na ay mga sultihan nato din ni Brother John nga lahi ito sa uban nya ilang gihaom-haom pod siguro. ang kuan god ang ingwa ba kay pagsabot lahi man na sa Hilonggo god ang sabot. Tinood na. Niya si Rose Jean Carabio at tanintanaw ng mga bagong nakita nato dinhi. Okay, niya si Ariel Kababan, Ati Cha, Kiana Faith Etang, Aileen Pantalyon, niya po si Lovely Elosorio, ato pong nakita si okay, ato ning tanaw ning uban, arita sa Pikas, okay, niya si Brother Ronilo Etang, Brother Loor, pareha Juan Bautista iyang gikoreksyonan si Hari Herodes Marcos 6:18. Okay. Niya pa itong tanahon dari higala. Niya si Sister Remedios Diheto, Sister Reming, Sister Miding,
Happy Sabbath mga brad. Sa gihapon naminaw na pud mi Samuel, Linda o Luciana Nugra uban sa iyang pamilya. Salamat sa pagbasa brad. Salamat kay Esther Miding. Aniya nakiguban na to si Abi Suway Bagyo, Win Marie Golyemas, Noel Landau Cristal o Jenny Rama Famin. So ato ta higala paghatag og dugang tubag sa pangutana, no? Pagsubay anagong ngalan nga Hesus siya gisamot kabayo ko, no? Iya ra nang hunahuna god. Okay. Niya kung basaw ni gala gikan kini sa libro ni L. Chayem by Sanford R. Howard. Naghisgot ini ang kahulugan sa ngalan ni Jesus gikan sa Hebreo, Greek ug nganong nahimugna ang ngalan Hesus. Matod pa sa pamahayag sa page 258 nini nga libro mga higala, ingon dinhi nga when the New Testament was written in Greek, they transliterated the Hebrew name Yeshua to the Greek name Jesus. Kay sa Hebrew name higala gitawag man ni Yeshua. Onya ngadto sa Greek ang kaning Yeshua Jesus, I-E-S-O-U-S, which is pronounced Jesus, Y-E-S-U-S, Jesus. Thus, the English translators transliterated the Greek name into English as Jesus. Muna ang pamahayag ha, sa mga scholar. Nganong nintumaw ang ngalang Jesus. Nagsukad kini sa Hebreo nga ngalan nga Yeshua. Onya sa Grigo, Jesus, I-E-S-U-S, S-O-U-S. Onya, which is pronounced Jesus, Y-A-S-U-S. Thus, the English translators translated the Greek name into English as Jesus. Since the translators both translated and transliterated the name of the Messiah, it will be interesting to note from the diagram that the English name Jesus comes from the Hebrew and the name Christ comes from the Greek. To illustrate this, we must spill into English the Hebrew and the Greek names. Originally, yung nga Hebrew name, Joshua. Ang Greek transliteration, Jesus. English transliteration, Jesus. Okay, yun isunahan nga na explanation, since the Greek language has no its sound, they had to make it an is sound. Since in the Greek many proper names end with an S sound, they changed the Hebrew a sound to an S sound. Thus the Hebrew Joshua became the Greek Jesus. Then in the early 17th century, when the English language was modernized, the Y sound become a G sound. Niadto ng 17th century higala. Ang Y sound katong Jesus, Y sound, Jesus, Y sound become a J sound. Nahimong J ang Y. Niadtong 17th century. Sa diha nga dunay modernized na ang English language. Thus the Greek Jesus became the English Jesus. English Jesus in the transliteration referred to above. No other form of the name could have been achieved. The transliteration from Hebrew to Greek, from the Greek to English, have been well done. Tiyaw mo na, maayo ng pagkahimo mga higala. O niya, mukoreksyon daan na nga mga scholar man na, kinsar man tang mukoreksyon mga higala nga di man ta scholar. So ang aton ning gibasa ang ilang pamahayag nga eksakto gid na kanang hubad nga Jesus gikan sa Hebreo nga Yeshua
O niya ngadto sa Greek, Asos, nahimong Jesus, o niya ang As nahimong G, ang Y nahimong G ni adtong 17th century, munang gipronounce og Jesus. Munang mga Bible scholar mahigala, commonly, bisan sa mga Biblia, makita nimo ang pulong Jesus mga higala. Eksakto na nga pagkahubad. O niya gani, niya pag gani atong mabasa sa Bible commentary mahigala, di pasabot po dinig ayo o kung unsa ang pulong Jesus diin gikan mahigala, pero wa natay panahon sa pagbasa ani. Ang ato lang point dinhi, unsa kabililhon ang ngalang Jesus, kay ang manulunda nagsulti ngadto kang Joseph sa diha nga nagunahuna siyang biyaan niya ang pangasaunon, giingnan siya sa manulunda sa diha ayaw pagpanuko sa pagpangasawa sa imong pangasaunon, kay kanang iyang gisamkon lalang kana sa Espiritu Santo. Kung mataw na ang bata, nganla nimog Jesus, Jesus or Jesus, kay siya ang manluluwas siyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So atong tuhuan mga higala, kanang Jesus usa kana kay sakto nga hubad gikan sa Hebreo, Greek og naabot ngadto sa English. So wa naman tay mga higala sa di pa hingpit tapuson ang ato nga tulumanon niya ang atong theme song. Okay, magampot ha. Amahan na mo naskitasan sa mga langit. Salamat o Diyos sa higayon nga imong gihatag ka na mo. Palangin ni ang imong mga pulong, kinamang gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginosos nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa Jesus is our hope, kung kaninyong tanan ang mga suki o mga pinag